Aman samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsoon, adlawng Domingo, atong daygo ng Dios ug himayaon nining paghalad nato karon sa Santos nga Misa. Ug aron maandam kita sa pagsaulog dining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa kadait sa iyang mga tao din sa yuta.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom mong walay katapusan, manduya nga among mga buhat aron makapahimuot kanimo, ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diya sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Tinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, ipakaulawan niya ang Zabulon o ang Naphtali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan, latas sa dagat. Ang yuta, unahan sa Jordan, ang Galilea, nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, isidlakan na sa kahayag. Ipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga gisangon ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa
ulay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligog maun sa Ginoo ug makapamalandong sa iyang templo. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paaputa ang Ginoo upan sa kaisog, pagmaligon sa kasing-kasing, o paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ka bahin lamang, kundi daghang mga bahin. Kung miingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa tiil, nga dili bahin sa lawas. Ug kun moingon ang dalunggan, kung dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalunggan, nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibuok lawas matara, unsaon man pagkadungog niini, ug kung dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalaing-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas, kung usa lamang kini kabahin. Apan sumala sa nasayra nato, may daghang bahin sa usa ka lawas. Busa, dili makaingon ang mata ngadto sa kamot. Wala ako magkinahanglan kanimo. Hinunoa, dili kita makapadayon sa atong mga buluhaton kung wala ang bahin sa atong giisip nga huyang. O kadtong mga bahin sa atong gihuna-huna
nga dili kaayo hinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot tan-awon, nakaangkon og talagsaong pagtagad nga wala kinahanglana sa mas matahom nga mga bahin sa atong lawas. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Busa walay pagkabahin-bahin sa lawas kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang uban bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa, kamong tanan lawas ni Kristo. Ang usag-usa bahin niini, diha sa simbahan, gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles, ikaduha, mga propeta, ikatulo, mga magtutudlo, ug unya, kadtong naghimog mga milagro, ug isugdan kini ni adtong gihatagag gahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban, o pagmando kanila, o pagsultig laing mga pinulungan. Dili silang tanan mga apostoles ug mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahong paghimog mga milagro ug pag-ayo sa mga balatian ug pagsultig laing mga pinulungan o pagsaysay sa kahulugan sa maong pinulungan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea, mibiya siya sa Nazareth ug didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta, sa kamatayon mudanag ang kahayag. Sukad ni adto sa Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala,
kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw sa Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres ug ang iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao." Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, nga mga anak ni Zebedeo. Digto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha, gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuroy sa tibok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Mga igsoon kong mga pari, katawhan sa Dios sa makausapan, maayong buntag kanatong tanan. Nahinumdum ko, iordinahan ko in 1990 o human sa ordinasyon adunay tigulang na nga pari miingon kanako, do magdaog lang tas lahutay. Ang makalahutay diha sa kinabuhi sa pagkapari maoy daog. Ingon usab niini diha sa kinabuhi sa mga minyo, ang makalahutay maoy daog. Ang atong simbahan, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, magsaulog inig 2033, 2,000 year anniversary. Milahutay ang maong simbahan nga gitukod ni Kristo. Gisulayan kini sa daghan nga mga kalisdanan. Bag-o pa ang mga sumusunod ni Kristo, gilutos na, gipamatay. Apan, karong 2033, sa ulugon, 2,000 years anniversary. Milahutay ang simbahan kinitungod kay dili binuhat o tinukod og tao. Anaa gayud ang kamot sa Dios. Anaa gayud ang gahom sa Dios. Nga dili gayud mabuntog ni bisan kinsa, bisan paman sa mga iskandalo nga gihimo sa mga kadagkuan sa simbahan, nagpabilin ang maong simbahan nga gitukod ni Kristo. Tungod kay matod pa ni Pope Leo the 14th,
The church is perfect not because of its members, but because of its head, ang Pangulo, ang ulo, nga mao si Hesukristo. Atong nadungog sa Ebanghelyo mga igsoon, ang unang gitawag ni Kristo, mga mananagat. Ang unang gipili ni Kristo nga mahimong iyang mga apostoles, mga mananagat. Si Simon Pedro, iyang igsuon nga si Andres, ang magsuon nga si Santiago ug si Juan, mga mananagat. Ang mga mananagat niadtong panahona sa panahon ni Kristo, mao ni sila ang mga walay edukasyon. Mao ni sila ang mga ubos nga ang sa katawhan niadtong panahona. Mga kabos ug mga walay kabangkaagan. Walay pagtuon. Walay nakatunan. Apan gipili sa Dios kining mga mananagat. Nagpadayag kini ang kaalam sa Dios dili kaalam sa tao. Ang giila sa tao nga binuang kaalam sa Dios. Kung magtukod kita og usa ka organisasyon, unya pilion ang mga walay kaalam, nan siguro gayod nga mabungkag, di gayod mulahutay ang maong organisasyon. Apan gipadayag ni Kristo ang pagpili niining mga mananagat nga una niyang mga apostoles, ang kaalam sa Dios. Nga kung wala pa ang Dios, wala gayoy mahimo. Kung wala ang gahom sa Dios, dili gayod mulahutay. Gipili sa Dios kining mga apostoles, paanindot kayo ang giingon sa usa ka magsusulat nga si Father Albert Zelwicki sa libro nga His Word Resound. Mingon siya, the first disciples were fishermen. The first disciples who were fishermen were probably chosen because they are men down, they are good men down deep, not easily discouraged, but patient and persevering. Tinuod ka na, ang mga mananagat, they are naturally patient. Kaya kung impatient ang mananagat, di na siya managat. Maghulat gud na sila kanus mukubit ang isda. Ug sa daghang higayon, wala usab sila'y makuha. Apan, ang mga mananagat, adunay dakong pagsalig sa kahitasan, unsay kabubuton sa Dios. Anaa di ay makatunan nato nga kinaiya diha sa pagkamananagat. Mulahutay, pasensyoso, ug nga masaligon. Bisan unsay mahitabo. Adunay mga panahon dili maayo ang hangin
Adunay mga panahon dagko ang mga balod. Apan, gidawat ka na sa mga mangingisda. Ingon usab ni ana ang mahitabo kanato mga igsuon. Kita ang mga pinili sa Dios, gitawag sa Dios aron pagsunod kaniya. Ato untang batunan o huptan ang kinaiya sa mga mananagat nga malahutayon, pasensyoso ang pagkamasaligon sa gugma sa grasya sa Dios. Diha sa ato ang tagsa-tagsa ka mga tawag sa Dios. Marelihiyoso ka man, mapari ka man, maminyo ka man, o masingle, blessed ka man, gitawag ikaw sa pagkamalahutayon. Aron sa ingon niini, inigsaulog nato sa 2033 sa ika-2000 year anniversary sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mabati o masinati usab nato ang pagkamakahuluganon sa kinabuhi diha sa pagsunod kang Kristo. Ang mga mananagat, nakasinati sila for 3 years sa pakiguban kang Kristo. Ilang nasaksihan ang mga wali ni Kristo. Ilang nasaksihan ang mga gitambalan o giayo ni Kristo. O nga, human sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto kanila, kining maong mga mananagat, miwali na usab mahitungod sa kahimayaan sa Dios, mi padayag usab sa gugma sa Dios, ugani mitugyan sa ilang kaugalingon unsay madangatan bisan paman sa kalisang sa kamatayon. Ang maong mga apostoles atong gidaig o gihimaya kay siguro kita nga atua sila sa gingharian sa langit. Nga mausab ang atong padulngan ang gingharian sa langit. Busa ang ato ang Archdiocese of Cebu aduna gayoy mga kalihukan nga himuon agig pagpangandam sa dili pa moabot kining 2033. Inaot nga ato kining salmutan. We have to participate and cooperate in celebration of Thanksgiving. Atong pag-ila nga ang atong simbahan tinukod dili sa ordinaryo nga tao, kundili sa Dios. O nga ang atong kinabuhi, kung anaa ang Dios, anaa ang grasya sa Dios, o nga kita misanong, mi-cooperate, mi-participate sa grasya sa Dios, sigurado gayod nga mulahutay kita. Mga igsoon, gidapit kita sa Dios sa pagkamakanunayon. Adunay mga panahon sulayon sa bangatong kinabuhi. Adunay mga matawag natog little persecution sa atong kinabuhi. Apan, ato kanang maatubang, ato kanang mapasan ang mga pagsulay tungod kay
ang atong kusog ug kalig-on nagagikan sa Dios. Hinaot paunta. Amen. Baguhon takaron ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan ng makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Si Jesus ang kahayag mianhi sa kalibutan aron pagdanag sa kangitngit sa sala ug sa kamatayon. Dad-o nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan. Puno sa paglaom muingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan, makanunayong mutuman sa misyon, nga gisangon kaniya sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga misanong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magpabiling matinud-anon sa ilang mga panaad, ngadto sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makakaplag ni ini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento sa panaghiuli. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, makadawat sa makaalim nga gahom o pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga imuntang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuuhong mihalina, makasunod sa langitnong puloy-anan. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Mahigugmaong amahan, tabangi kami nga amo kang higugmaon labaw sa tanan. Sa among pagsunod sa imong anak sa Jesucristo, malaumon kami nga mudangat niya ng maong gingharian. Kini among gipangayo,
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyo ng among mga halad, nga sa pagsantos kanamo imuntang itugot nga magluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, mao'y imong gasa kanamo, ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot, ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong sana sa kahitahasan.
sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya.
Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan. Ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginigsoonay. Peace. Mga igsoon,
Kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi. Maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.